Happy Sabat mga kaigsuunan sa ato ang tanan nga nagatanaw sa ato ang takna sa pagtuon. Ani ana usab kita sa bag-ong leksyon. Ani ana ta sa ikaunom nga leksyon ni ining trimestre. Apan sa dili pa kita magapadayon atong iduko ang atong mga ulo alang sa pag-ampo. Gamhanan namo nga Dios. Magatuon kami sa imong mga pulong. Hangyoon namo ang imong balaang espiritu nga magahatag kanamo kaalam. Panalangin ang mga kaigsuunan nga nagapaminaw, nagatanaw, labi na sa mga magtutudlo sa eskwela sabatika. Ihatag ka na mo Ginoo ang kaalam nga among masabtan ang imong mga pulong, labi na ni ining among suheto ni ining adlaw. Salamat Ginoo nga ikaw nagapasaylo sa among mga kalapasan sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Mga kaigsuunan, ani anata sa ikaunom nga bahin or leksyon ni ining trimestre. O karon mga kaigsunan, atong tanawon ang maong leksyon nga atong pagatunapan na sa dili pa, atong ihatag ang atong mga greetings sa atong mga kaigsuunan. Unahon nato si Ma'am Pinky sa iyahang pagpanimbaya. Greetings sa atong mga kaigsuunan diha sa iglesia sa Lagitas. Ang tanang na mga kaigsuunan diha, labi na sila si Charity Fernandez o ang tanang pamilya sa mga tiro. Happy Sabat kaninyong tanan, labi na mga officers sa women. O maingon usab sa atong iglesia diha sa Aglayan, Happy Sabat kaninyong tanan, basig makaduaw ko diha ng permirong Sabado sa bulan sa Mayo. Happy Sabat. Paso-asoy. Sa pagpangumusta sa atong mga kaigsuunan diha sa Kulasihan o sa area sa Malaybalay o sa Aglayan, doon ay 7 ka mga distrito na magahimo sa ilahang Federation Rally. Karong adlaw ipapahulay, ako kamong giabi-abi tanan nga mag-abot ang 7 ka mga districts pagkadaghan sa mga kaigsuunan. May imagine ako ang Malaybalay, paingon sa Aglayan, sa Kulasihan, paingon sa Lantapan, kana nga mga areas Bukidnon, mga kaigsunan. Magkita-kita ta dito sa atong rally, Federation Rally. O salamat kayo nga inyo kong gi-invite. O ang atong theme dito, nga atong pag-iskutan, mao ang faithfulness to His prophets. Amen. O ako sa pagpangumusta sa atong presidente diha, si Pastor Jerry Patalingog, kauban sa iyahang executive secretary nga si Pastor Lagunday, o sa iyang treasurer nga si Sir Dodong Torniado, o sa tanan nga mga district pastors sa Bukidnon, o sa ato sab nga mga pastors sa tibuok Mindanao. Amen. Akong pagpangumusta. Happy Sabat sa tanan mga kaigsuunan, no? Labi na sa ato ang mga kabataan nga nagatigom sa Southern Mindanao Mission diha sa Matutong View Academy. Ang Dios magapanalangin kaninyo diha sa Children's Convention on Health and Stewardship. Congratulations sa mga ginikanan nga nagpadala sa inyong mga kabataan. Ato sa bigrit ang atong mga nagatanaw sa atong Channel 33 sa GSAT, ug bisan pa sa ato ang mga nagatanaw, nagasunod kanato sa internet, sa atong Facebook Live. Ang Dios magapanalangin kaninyo og Happy Sabat kaninyong tanan mga kaigsuonan. Magapadayon kita sa ato ang lesson ni ining taknaa og atong tanawon mga kaigsuunan. Ang uluhan sa ato ang leksyon mao ang gitawag nga The Royal Love Song, ang harianong awit sa gugma. Ato basahon ang ato ang memory text nga makita kini sa Songs of Solomon chapter 8 verse 6. Hangyoon nato si Ma'am Pinky sa pagbasa ni ini. Himo ako nga ingon sa usa ka patik sa imong kasing-kasing. Ingon sa usa ka patik sa imong bukton. Kay ang gugma kusganon sama sa kamatayon. Wow. Ang pangabugho mabangis ingon sa Siol. Ang mga pangidlap ni ana mao gayud ang pagngidlap sa kalayo. Ang siga gayud ni Jehova. Amen. So mo ni ang ato ang saguluhon nga bersikulo mga kaigsuunan, mura og kaning makaingon ta ani nga mga sambingay sa relasyon sa bana og asawa.
busa karong buntaga mga kaigsunan, dunay duha ka mga pangutana nga ato kining pagatubagon. Una, mao ang pangutana nga how to express our love. Unsaon nato pag-ekspresar, pagpakita sa ato ang gugma. Og ang ikaduha nga pangutana nga atong tubagon dinhi sa ato ang pagtuon karong buntaga mga kaigsunan, mao ang how to keep love alive. Unsaon nato nga ato ang gugma magpabilin nga buhi. So kung atong tanawon mga kaigsuonan, unahon nato how to express love. Dunay tulo ka paagi. Una mao ang physical, the physical and spiritual love. Ikaduha, mao ang gitawag nato nga love and friendship. Ang ikatulo, the physical expression of love. So tanawon nato mga kaigsunan, unahon nato ang physical and spiritual love. Kung tanawon nato mga kaigsunan, adunay mga panghunahuna nga there's a wrong Greek idea that permitted that Christianity almost since its beginning that our physical side is inherently bad and our spiritual side is inherently good. Kada bitaw gitan-aw nila mga kaigsuonan nga ang pisikal sa tao kini dautan. Ang pikas nga bahin sa tao mao ang spiritual, mao ra gyud na siya maayo. Mao'y hinungdan ang result ni ana maghisgot gani sulod sa iglesia o sulod sa simbahan may tungod sa sexuality, mingon dayon nga oo, dili na pwede kay sala na siya. Apan kung atong tanawon, Pastor Asoy sa sinugdan, sala ba gayud ning gitawag nato mampingki kining gitawag nato nga sexual relationship sa bana ug asawa? Sa inyong una-una ni. Dili man gina siya sala kay sa sinugdan gitagaan man gani gingon sa Ginoo nga sumanay kamo og dumaghan. Di ba? And the two shall become one. Ang duha mahimong usa, meaning to say ang banag asawa legally and biblically allowed gyud nga naa sila gitawag og contact. So dili sala, actually dili sala. Ang Biblia mismo nagpamatuod nga ang hiusa panagdugtong sa bana ug asawa dili ginasala kay spiritually biblically dili ginasala mo giingon sa Bible. Mapingki. Actually, kining human sexuality, it is one of the most, what we call, precious gift from the Lord. Kay, gihatag man niya, alang-alang gibuhat niya ang babae lalaki aron nga magtinanaway lang. So, naamang gid sila i-purpose sa usag isa sa procreation. So, in the beginning, it was given, like I said, it was given as a precious gift. It is holy, it is sacred. It only began when it was sin entered between the two, the couple. So, ang concept aning sala, which I learned from when I was still small, from the big church, nga ang sala ang nakapahimulag sa unang ginikanan gikan sa Dios mao kaning butanga. Mo ning butanga ang ilang gihimo sala na. So mo na nga pagkasala nila mo na nga kita nahimong mga anak. So that was the wrong idea nga akong nadawat. Nga nakaingon ko nga pastilano magigun na natay pagtuon ay Biblia kay gasa man day ni sa Ginoo. Nga atong sa hunahuna sa una ang kaning human sexuality kaning being one flesh hugaw ang atong hunahuna. Mo na nga pag maghunahuna ta ana ay ngilad man ng butanga, mo na nga kita wa ta magtudlong insakto sa tong mga kabataan, mo na nga na misguided sila. Nag-eksperimento na lang sila. Mo na kay bisag ganing mga term di na mao ang ipangtudlo kay mahadlok nga mabalaan unsa nang apart. Pero actually sa wa pa sila kasala. Adam and Eve were naked. I mean, sa ilang kita betang mag-ambot lang ka sa uban no kay ang padagti ayon wala man kay matago. There is transparency whether it is physical or spiritual. So mag-unsa ka man diha kung naamoy privacy, murag dili na nimo bation ang kaulaw ana.
So kay gasa man na siya, atong isipon kay gasa gikan sa Ginoo, ordained by God, it should be considered as sacred, holy, clean. Mo na siya ang atong concept nga atong ipasantop sa mga kaigsuonan. When it is done at the right time, in the right place and in the right person. Meaning gasa sa panagtiayon nga panagtiayon gani nga na dili nang panagtiayon nag-ipon-ipon lang dili man dili nang magtiayon. live-in, dili na mao kanag yung kinasal. Legal. Oh, legal gyud nga himuon na siya sa insakto nga paagi, dili nang i-display diha sa mga video o asa ng mga publiko nga ipakita na siya kay balaan gud. So mo na siya ang ako ikabahin. So, mga kaigsuonan, atog yung ni tan-awon karon kay nahimo man gud ni siya nga amo to say binisaya aning tabu. Kana bitaw tinuuhan Murag- na to. Murag hilas ba? Murag tuo na to ba nga sa ato ang kultura nga Pilipino. Kitang mga Pilipino tingali nagsugod dito tong gisulti ni Ma'am Pinky kaganiha nga iyahang nakit-an o natun-an sa gamay pa siya nga anang butanga sala. Mao nay hinungdan nga ang atong mga kabataan karon dili nato na sila magiyahan nga kung magisgot ganita ana mo ingon ta nga ay giabuso nato anang bata. Kay ngano nga ato nang gisgutan Kay ana. bastos. Bastos na siya. Actually kung atong tanawon mga kaigsunan, didto pa sa sinugdan isa ni siya nga gasa nga gihatag sa Dios para kang kinsa sa magtiayon. Muingon ganitag magtiayon, kana bitaw magtiayon nga sama sa gibuhat sa Dios nga sawa pa niya gihatag ang mao nga gasa, iya unang gipanalanginan si Adan og si Eva ay hanya gihatag ang mao nga gasa sa sexuality or sexual relationship. Dili ka nang wapay blessing naghimuhimo na ana, dili na mao ang balaan nga sexual relationship nga gihatag sa Ginoo. So kung atong tanawon dinhi mga kaigsuonan, this is a part of our relationship sa ato ang gitawag nato nga atong Dios o atong manlalalang. Mangingon pa dinhi, nevertheless, the Bible explains that God created men and women not only for to procreation. Dili lamang aron manganak, but to enjoy an intimate and satisfactory relationship, both physical and spiritual. Mga bana o mga asawa. In the bond of marriage, gihatag ni sa Dios aron ato ning i-enjoy within the bounds of marriage. Pero dili outside of marriage. Kaingon pa niya din sexual relationship or relations are a gift from God. But the question is, how can we enjoy them in a correct way? Saon nato na pag-enjoy sa insakto nga paagi. So kung atong tanawon mga kaigsuunan, sa ato ang lesson karong taknaa, una sa tanan sa physical and spiritual love. Ingon pa sa 1 Corinthians chapter 6 verse 20, for you were bought with a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit which are God. Gusto pa na ako dugangan sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Diha sa second part. Whatever you do, do all to the glory of God. So makita nato mga kaigsuonan nga bisan unsay atong buhaton. Buluhaton sa magtiayon. Buhaton nato sa paghimaya sa Dios. Mao na siya ang usa ka paagi. So makita nato dinhi nga there is nothing wrong with sex in the bond of marriage. Okay. Kini siya balaan. Pero mga kaigsunan, gusto na ako iklarohon, outside of marriage, kana siya sala. Pastor Asoy na, kay ikaduga. Ingon siya din, gusto na ko ni i-emphasize Pastor De La Cruz o Ma'am Pinky. Ingon siya din, holiness is not incompatible with sexuality. A healthy sex life doesn't prevent a married person from being consecrated to God in body and spirit. Sa ato pa, katong emphasize ni mo ganina, Pastor, nga dili ni mo bation nga sala kay
gawas nga gasa man gina sa Ginoo, balaan na siya. Sa to pa dili makaapekto sa imong espiritualidad. Dili. Usahay man god. Namo ko istorya nga amon kung tinuod diingon ang bana nga, day, ayaw dili ta magkuan ani day kay narabay manulunad nagtanaw. Kanapitong during sa ilahang sex, natural man na sa managtiayon, di ba? Human ma-pronounce sa mga ministro makigsunan, nagbulag na lang sila kadugayan kay niingon man ang bana nga day ayaw kay kuan makasala ta. Nay manulunda nagtanaw balaan raw kuan na ba? Makasala ta. So nganong nisulod mo kag kaminyoon nga mahadlok mo nga kasala ka nga dili man nasala kay basta gi-pronounce na gani ka sa Biblia o sa pastor nga husband and wife. Bisan pag unsa iyong buhaton no nang-giingon diri sa atong leksyon ingon siya, the physical aspect of married love are not embarrassment. It is a full range of emotions is openly presented. Sa ato pa unsa pa inyong diha katong giingon natin pingi ganina nga naana mo'y privacy, naa mo sa sulod sa iyong kwarto. You can express nga naman, bosag unsa iyong buhaton diha kanang nga naman, you are husband and wife. Balaan na siya, sagrado na sa tubangan sa Ginoo. Amen. So that means mga kaigsuonan, it will only become bad or evil or sin when It is illegal. sexuality or human sex is done outside of marriage. Oh. So muna nga imposible kaayo nga atong mahimaya ang Ginoo nga ang usa ka ulitaw og dalaga maghimo ana nga dili sila kinasal. Usaw nila paghimaya sa Ginoo nga ang ila dang konsensya abot og kublan ba sila nga sige sila himo ana. So wala gi blessing. So katong giingon sa 2 Corinthians nga do all to the glory of God. 1 Corinthians 10:31. Okay. We can never glorify God if that is the situation nga outside sa legal marriage. So, bisan pa ang minyo nga maghimo og kanang illicit sex sa lagid nga dako na kay wala naman na gitugot sa Ginoo. So, atog yung hinumduman mga kaigsuonan no, nga we will glorify God in our body and even in our spirit. So makita nato mga kaigsuonan nga bililhon kayo ni. Mo na hinungdan nga sa Songs of Solomon, hangyo na ko ni nga basahon ni Pastor Asoy, kining Songs of Solomon chapter 5 verses 10 to 16. Kay naa dinhi ang description mga kaigsuonan sa physical attraction sa usa ka bana or asawa ngadto sa iyahang kaparis o kapikas sa kinabuhi. 10 to 15? Oh. In English naman eh. Oh, sige. Ingon siya, my lover is handsome and strong. So, He is 1 in 10,000. Kuya Wano, Wow. ang akong maghigugma, ang akong bana. Guwapo Songs of o niya, Solomon, 5. kusgan. His face is bronze and smooth. wow. His hair is wavy, Kulot black na. as raven. His eyes are beautiful as doves by a flowing brook. Kuya Wano. Doves washed in milk and standing by the streams. His cheeks are lovely as garden that is full of herbs and spices. His lips are like lilies, wet with liquid myrrh. His hands are well formed, and he wears rings set with gems, and his body is like smooth ivory, and with sapphires set in. His things are columns of alabaster set in sockets of gold. He is majestic, like the Lebanon mountains, with their towering cedars. So, kung ato ning makita ni ana nga description mga kaigsuonan, all of those things gihimo ni sa Dios, gihatag ni sa Dios mga kaigsuonan alang sa physical pleasure sa bana og asawa. Gusto gid nako ni klarohon, bana og asawa. So makita nato ni mga kaigsuonan nga the closer ang bana og asawa sa matag usa, the closer they become to God. Or ako ning i-picture in another way, the closer the husband and wife to God, mas closer ang ilahang relationship. So dili tinuod mga kaigsuonan ang maong panghunahuna nga kung magbuhat ta niini mapalayo ta sa Ginoo. No. The closer we come to Jesus, the closer we come to God,
mas suod usab ang atong relasyon isip nga bana ug asawa. Kay kining sexual relationship sa bana ug asawa, gasa kini gikan sa Dios ug balaan kini alang sa bana ug asawa. Now, ma'am, Sige, sige. now muadto ta sa love and friendship. Love and friendship. Sa verse 16 nagingon, His mouth is most sweet. Yes, He is altogether lovely. This is my beloved, and this is my friend, O daughter of Jerusalem. So, makita nato din nga ang bana ug asawa, dili tungod kay naminyo na sila, nawala na ang ilahang friendship. Kung atong tanawon, nagani usa ka lecturer nga nagingon nga, ang bana ug asawa, gikinahanglan magpadayon ang iyahang pagpangulitaw sa iyahang esposo o sa iyahang kapikas sa kinabuhi. Kay once you stop courting your wife, mag-anam-anam og kabugnaw ang inyoha nga relationship. So, kinahanglan padayon gina na mga surprises nga pwede nato na mahatag mga kaigsuonan sa ato ang mga minahal sa kinabuhi. Ma'am Pinky. In addition to that, kining Song of Solomon, mga kaigsuonan, it was written in a poetic way. Poetic gani nga mura o balak. Balak sa Binisaya nga naay mga pulong nga murag mauna pero di ay murag pinasumbingay mo nang gitawag og mga balak, mga dula sa mga pulong. Pero imong masabot nga ang gidescribe diri ang mga acts sa panagtiayon nga you can imagine it when you are doing it as Husband and wife. husband and wife. Remember ha, nga dili matawag nimo bana kung ipon-ipon ra mo, dili nimo matawag og asawa kung ipon-ipon ra live-in. No. You need to be kinahanglan nagid mo sa gitawag og legal marriage. So, kini nga love and friendship sa magtiayon, something murag pasalamatan natong Ginoo ba? Amen. Kay pinaagi sa imong relasyon sa imong spouse, makarelate ka unsa di ay ang relasyon nimo ang ngay nimo himuon ngadto sa Ginoo nga ang panagsuod di ay in fact ang marriage mo na gikumparahan sa Ginoo sa atong relasyon sa iyaha nga this is the stage of life that we can express our highest form of human intimacy nga mo po na ang giingon ni Jesus nga makaatong masabtan og unsa gid ay ang iyang pagbati sa ato ingon nga bride, no? Di ba, Pastor? Okay? Naalang ko ikadugang, talking about love and friendship. Mga kaigsuonan, lisod kaayo makig-ipon sa imuhang kapika sa kinabuhi kung dili nimo siya higala. Amen. Timanan yun nato na. Yes, Importante of course. gid kaayo nga friends gid mo kaayo sa imong asawa o sa imong bana. Nga naman, kay dili man, wala may relasyon tingali nga modugay kung dili mo higala. Mo na nga, importante gid ng long observation. Short engagement. Mo na siya, kay usahay man gud ang kinaya, di man gina mo gawas og dili mo magdugay uban. So, dapat mag-amigo sa gid mo kayo. Unya, naingon diri, ang Song of Solomon kuno, nag-ingon diha nga, kaning managhigala, they have friends spend time together. Nag-ilag yun, naggahing sila insaktong panahon. Unya, they communicate openly, care about each other. O kana makaisuonan nagasumada sa duha ka pulo nga companionship and friendship. So ako lang ibalik na nga importante gyud nga mabatnan ang tinuod nga panaghigala. Unya, ato pong i-mention diri nga true love is not natural for us, but it's a gift from the Holy Spirit. Walay tinuod nga panaghigugmaay makaigsuonan kung wala ang gahom sa balang espiritu nga magalihok sa atong kinabuhi. So banag asawa sa managtiayon, importante gid ay kuno kaayo nga ato gyud pangayoon ang gahom sa balang espiritu. Kay kung wala ang Holy Spirit mo dwell sa sulod sa pulayanan makaigsuonan, wala gyud kami niyoon nga malahutay. Amen. Wala gyud kami niyoon nga malahutay. Basta dili nimo imbitaron ang gahom sa balang espiritu sa imo o sa kinabuhi sa imong asawa o sa inyong panagtiayon, kinahanglan gyud ang Holy Spirit mo dwell. Kay wala may friendship mo lahutay kun walay Holy Spirit. Walay gugma nga mo dwell mo lahutay makaigsuonan
kung dili magpatiliwala ang balang espiritu sa atong pamilya o sa atong panimalay. Sa ato pa mga kaigsunan kung atong tanawon no, love and friendship sa bana o asawa, it started with friends. Nahimong best friend. Hangtod nahimong bana ug asawa. Apan dili nagundang ang ilahang friendship. Tungod kay sila nagpabilin nga nag-uban, they spend time together, they enjoy their time together, they communicate openly sama sa gisulti ni Pastor Asoy, and most of all, they care for each other. Og ang nagputos ni ini, nagpabilin nga kini lig-on, it is because their commitment for each other, their selfless love, mao nay naghatag og lig-on og hataas nga panahon nga magpabilin sila nga magmatinumanon sa matag usa, labi na sa Ginoo. So sa dili pa kita magapadayon mga kaigsuonan, grabe yung kadasig ang ato nga panahon. Mo angkon una ta sa ato ang break, sa dili pa nato ipadayon ang atong pagtuon ni ining takna. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga kaigsuonan sa Takna sa Pagtuon. Atong gibiyaan kaganiha ang love and friendship. Karon mo adto ta sa ikatulo mga kaigsuonan. Kini gitawag nato nga physical expression of love. Sa unsay mga pamaagi nga pwede nato maekspresar ang atong gitawag nga gugma. Mampingki naa kay ikasulti niini. Dagan mo ko kasulti pero kanang murag malimit na ko ba ang kuan kay it varies from culture to culture. Naiuban nga magminyo sila, mao pa ilang pagkita sa dihang gikasal na. So didto ra sila magkita sa ilawom sa tent o ana mo pa pag-ila-ila sa ilang ngalan, ana mo na no. Unya forbidden gud sa ilang nang mag-holding hands. Ang atong culture diri Pilipino, sobrahan ra pod ka open kay naka-adapt naman ta sa western culture. Nga wa pa gani gikasal to lang nagdulog na. So that mo na bad effect sa kuan sa sigig tan-aw sa mga movies, western movies. Westernized. Oh. So anyway, ang akong buti pasabot din ang expression sa gugma, it all depends on how you do that. Pero there is no such thing as standard of doing it. But normally when you see at the cats or dogs, si kanang iring lang daan kung magpakita sila affection, ila pang ilang ginadilaan ang ilang mga lambing. kanang ilang mga kuting kanang ilang kitin ba o ang ilang maski kay wala man sila kamot o ilang hapo-hapon. I think that is an expression of love. Unya ang kanang sa tao instead of using the bold kind of word, ang Ginoo nagaingon and Adam knew Eve, di ba? So masabot na nato na mga kaigsuonan nga one flesh sila. So again, kung ang atong concept anang mga butanga kanang limpyo bitaw balaan, dili kita makaingon nga maembaras ta pagsulti ana. Pero dili pod nato sa himuon nga sayon-sayon kay balaan go dili na nato kay ato lang yano-yanuhon nga isulti nato, isinggit nato sa publiko nga mao nay ginahimo sa maragtiayon kay na may mga pasidaan diha nga di bang gani na ngayon i-display. Mao. Mao na nga kini mga kaigsuonan no, ako po encourage ang atong mga batanon, mga kabataan nga nagapaminaw niini o nagatanaw niini. Inyo ning timan-an pag-ayo kining among ginasulti dinhi kay kini siya makahatag og paggiya kaninyo samtang kamo naga-develop sa relationship sa inyo hang kinabuhi. Pastor Asoy. Doon ako'y gustong i-emphasize ani Pastor De La Cruz o Ate Pinky, kaning gitawag og physical expression of love. Sa mata sa Ginoo makaigsuonan o sa mata sa managtiayon walay natago ninyo. Kanang giingon dihag one flesh. Gusto nako na emphasize nga sa banag asawa wala na gyud natago makaigsuonan. So you can express your love as you like, as you want. Depende na sa inyo ha, basta kay kanang pulong no diha Pastor De La Cruz.
It is an intimate union between husband and wife. Oo. Sa ato pa, Amen. kanang pag-ingon nga, and the two shall become one, the two of you are naked. Makaigsuunan, wala na gyud natago. So ang buto kong pasabot makaigsuunan, ikaw nakaila sa imong asawa, nakaila pug ka sa imong bana, ug naingon diri, it is the most hidden inner depths of their beings are offered to the other. Amen. So ang pinakauyok ka na gyud, ikaw ug naamay nakaila sa imong pares, ikaw na gyud na siya. Mao. Ug naamay nakaila nako, ang akong asawa nakaila gyud na tanan. Unang akong asawa bitaw, miingon man siya kanang magkomedyahay man siya, miingon man siya nga, "Oy, ako abi na imong lawas." Ako pod babalas Naman na po sa nga. Bible. Oo. Kanang imong lawas ako ana, ako'y authority ana. So dili ka pwede nga mudili sa imong bana kung manginhanglan siya, ang imo pong asawa kung manginhanglan nimo, dili po na nimo pwede balibaran kay iya man ang right. Di ba? Importante kay nga atong nag-emphasize ba, di ba? By virtue of Kaya usahay man marriage, God, dunay man nagtiayon nga magbulag na lang tungod kay dunay mga asawa or mga bana nga dili mohatag sa panginahanglan sa ilang pares. Kaya nga naman, ngayon sila nga dili ko, sabutan gini niyo nagtarong. Kaya you have to express whether you like it or not makigsunan as managtiayon. Doon na gid mo'y accountability, doon na gid mo'y responsibility sa inyong pares tungod kay sa akong gikaingon sa unahan kanang giingon diha nga intimate union between husband and wife, unya the two, the inner depths of their beings are joined offered together. Kabot pasabot na makigsuunan nga wala nay natago ninyo, unya kamoy tag-iya. Ang ikaw tag-iya sa imong lawas sa imong asawa, ang imong asawa mo'y tag-iya sa lawas sa imong bana. Hinumduman Mao na nato. yung pinaka-importante makigsuunan nga atong dapat masabtan na. Hinumduman nato mga kaigsuonan sa diha nga nabuha o gibuhat sa Dios si Eva. Pagkakita ni Adan, niingon, the bones of my bones Yeah. and flesh Of my flesh. of my flesh. So in other words, isaragyo na ang ilahang lawas human nga sila gipanalanginan sa Ginoo. Katong gingon ni Pastor Asoy kaganiha nga kung dunay pagkinahanglan sa bana o pagkinahanglan sa asawa, gikinahanglan nga inyo ginang sabutan. Hinumduman ninyo nga mahimong lig-on ang relasyon sa bana o asawa if they communicate openly. So, wala gyud mo'y taguan. Kung unsay imong ganahan, isulti. Unsay dini mo ganahan, isulti aron nga magkasinabot mo sa imuhang mahal nga asawa o sa imong mahal nga bana. Mapadayon ta sa unahan, mga Pero kaigsuonan. sa pastor, Ano no? pa? Okay. Kanang mo na ang usa ka paagi sa pagsabot nato sa highest form of human intimacy. Yeah. Intimacy. Ang expression of Sexual relationship. sexual relationship. Pero sa tinuod lang, ang ato manggong learning process gradual. When you grow old, it's no longer the kind of concept nga kana imong principal nimo nga ginahuna-huna, kundili nga it's more on understanding sa imong partner, it's more on loving not by that act, kundili nagid mo oneness of soul, kanang gitawag soulmate, no? So diha nimo matagamtam ang tinuod gyud nga kalipay, kana pakapin na lang na mga kaigsuonan. Malang na sa panahon nga batan-on pa ka nga wa pagkinalan mo anak, pero matigulang na ka o unsa ba na nakay diferensya sa lawas, dili na mao i-issue nga imong ipadako sa imong una. Hinungdan nga nganong na ay mga bana nga mobiya o mga asa mobiya silang bana kay di naman makahimo. Usay i-challenge pang bana nga di nakakahimo. So kini here comes po the bana is trying to prove nga makahimo pa siya mo nang makasala siya. So manghilabot na lang sa dili niya asawa. So muna ang akong punto nga akong ipasabot nga kanang butang nga murag although sa uban importante na tinuod man, pero pakapin na lang na siya sa tinuod yun na to nga gugma sa usag-usa nga naipagsabot. Okay. Pero dili po na kanang word manggod Ate Pings, bantayan nato ng poor pagkapin na lang. Dili po nato himuon makiksyon nga i-taken for granted na nga dili nato natagag pagtagad. Sa managtiayon usapod sa study nga akong nabasa, sekreto gyud makigsuon na nga mulahutay mo sa inyong kaminyoon, apil gyud na sa tagaan yun ang siyang pagtagad. Tinuod ba yan ha? Dili gyud na pwede mo i-neglect nga mingon ka nga. Ayaw na lang na kay may na lang na gilas-gilas man lang na siya. No. Dili gyud. namang Ang gutulong butang na butang. pasabot, makigsuonan tagaan gyud po natong importansya ng mga butanga kay ano man. Maunay usa sa mga sekreto nga ang kaminyoon mulahutay. Actually, kana siya, kanang mga butang nga is an essential part Oh. of marriage. Oh, Kung sa lalaki, mga kaigsunan, kinahanglan nato ni nga ato ning masabtan
lahi ang pagkinahanglan sa lalaki, Lahi po sa babae. lahi pod sa babae. Kay ang lalaki, ang babae, ang iyang gikinahanglan is kanabitaw mga reassuring words. Appreciation. Kanabitaw physical nga Hug. imuhang paghapuhap, imuhang paghag Comforting words. Oh, comforting words. Pila gani kahag ang gikinahanglan sa tao aron mahimong makumpleto iyahang Di adlaw. man maihap kung Ha? ako lay pangutanon nimo bisag kadaghan. Kadaghan. Mura ka na ganang hug bitaw sa mga Ethiopian. So, makita nato nga mo na pakinahanglan sa babae. Ang lalaki lahipod ang iyahang physical needs niya nga masatisfy ang mao nga need mga kaigsunan. So, ang bana o asawa gikinahanglan nga masabtan nila niini nga butanga. Apan ang pangutana karon mga kaigsunan, moadto ta sa ikaduha nga pangutana is how to keep the love alive. Kay karong panahon na ang mga batanon moingon wala nay forever. Pero kung atong tanawon ang balang kasulatan, naay forever mga kaigsunan sa mga Diosnon nga mga katawhan. Pero kung wala tay relasyon sa Ginoo mga kaigsunan, mutuo ko ana nga wala gyunay forever kay wa man pud tay relasyon sa Ginoo. If we have a good relationship with God, there is forever. Alang ni sa mga batanon, love that waits. Ingon pa sa Songs of Solomon, chapter 4 verse 12. A garden enclosed is my sister, my spouse, a spring shut up, a fountain sealed. Mga kaigsuunan, mga kabatanunan, kani gitawag na Song of Solomon, men and women remain virgin, or gitawag nga enclosed garden until their wedding. Mga kabatanunan, mga kaigsuunan, kini bililhon kaayo ni. Dili nato tugutan nga ang atong mga kabataan isurrender ang ilahang dignidad sa dili pa insakto nga panahon. Kay nga naman, isa ni siya nga butang nga makahatag unya nga ang gugma dili na siya makahulat. Tanawon ninyo, ingon pa niya dinhi, she affirms that she's still virgin. Kana bitaw wall. Gikuralan. That appease her and lets the lover enjoy the milk and honey. A full and corresponded surrender. So makita nato dinhi mga kaigsunan nga akong mahinumduman ang expression nga gigamit sa ako ang professor kaniadto sa amo ang subject nga family health. Nga ang isa kuno kababae or lalaki nga nakaangkon og relationship, sexual relationship outside sa iyahang married life or before naminyo. Ingon pa niya, when you go and lie down with your wife in your bed or on your bed, dili lang kamo duha ang naghigda ni ana. Kung nana kay kaagi, mahimo mong tulo. Kay paghigda nimo din ha, ang imuhang mind, maapil man na atong iya imuhang kaagi kaniadto. Mao na mga kaigsunan nga that will spoil the love relationship. So ang tinuod nga kung how to keep the love alive, gikinahanglan na ay paghulat. Mingong bitaw ng uban nga, kung nahigugma ka na ako, maghulat. Di ba? Kay kung dili muhatag na ka ang imuhang dignidad, ang may tabuan na mawala ang iyahang respeto sa matag usa. Ma'am Pinky. Ang advice ako sa mga young people, ana bang matawag tag mga pure pa ba? When you get yourself involved with uyab, ay natural man na, kay tao ra gud ta, no? Mga batanon hilig og uyab-uyab. One uyab at a time. Bali dili sa pawon, no? Be sincere when you want to be related to someone nga imong gituhuan nga na in love ka. But do not be serious. Ang akong buti pasabot nga seryoso ka sa imong gugma sa iyaha pero ayaw in town i-surrender tanan, ireserba ng uban
sa at the right time. Kung siya na gani imong mabana, kisa ra may malipay. Kung siya gyud ang imong mabana di, that is the time nga ma-enjoy gyud ninyo ang Amen. blessedness sa gift sa Ginoo. Pero kanang iuna-una, pag-abot sa panahon mag-away pa. Di na po sila ma-enjoy. O di na. Di na Kaya sila mayon ma-enjoy. sila nga tanaw ko ng hitabo ng uban, maski yung uban, di naman sila naga-enjoy. Igo na lang sila mag-remorse ngano nga wala sila kapugong sa ilang kaugalingon. Ako lang, Pastor De La Cruz, ako lang i-remind ang atong mga young people, mga kaigsuunan, importante gyud ka ini. Nga ato gyud hamduman nga nindot gyud kaayo nga kaslon mo sa simbahan. Nga naay blessing sa pastor. Nga naman mga kaigsuunan, lahi man gud kun ang Ginoo gyud mag-pronounce, ang Ginoo gyud mag-blessing sa imo, sa imong kaminyoon. Kay kun magstay ka, magpabilin ka nga babae nga dili ka wala nimo ang kanang gitawag diri sa atong lesson nga remain virgin. Lahi gyud ang kalipay sa managtiayon nga makita nga dili naanay problema daan sa pagsugod mga kaigsunan. So gusto kag panalangin, iampo gyud karon labi na kun wala pa ka nagminyo. Iampo gyud karon nga kun mahimo pangayoon gyud mo sa Ginoo nga tagaan kag insakto nga lalaki nga may nadlukon sa Ginoo dayon kun mahimo imo gyung pangayoon nga adto gyud kakaslon sa simbahan. Amen. Importante gyud kay na siya. Pastor, ako lang idugang ni. Oh. Wala nagpasabot mga kaigsuonan nga kung di ka makasal og simbahan, dili na ka virgin. Oh. Kana remember Adam and Eve, they were In the garden. in the garden. So, ang tingali ang buti pasabot ni po Pastor Asoy nga ang marriage nga pure, kibali wa pa ba sexual relationship, it can be done anywhere. So, mala sa makasal og hudyats, Garden. makasal og garden, makasal og dagat, makasal, basta pure. Wala na siya nagingon nga sa simbahan ra gyud. Okay. Murag ma-misunderstood po ta ana. Kay kadaghan sa gikasal sa simbahan Lagi nga ang na akong na pasabot. nahitabo. Kana imo na imong gimin. Sakto na imo nga dili ba mag-una-una. Nga wala ba'y banhid sa inaana nga magpakasalauna. Mao na ang importante kay akong pasabot. So makita nato no mga batanon, mga kaigsunan, the most important thing sa ang kaminyoon, nga ron nga kini magpabilin nga buhi. Ang gugma magpabilin nga buhi. Ayaw gyud bulinga ang imong kinabuhi sa dili pa moabot ang insakto nga panahon. Okay. Mao hinungdan nga ang gugma adunay limit or adunay boundary. Kay kung atong tanawon dinhi mga kaigsuonan that a union of man and a woman reflect God's image. Yeah. Makita nato na ha, kini nga union between a man and a woman, moingon ganitag union of man and a woman, mao ni ang union sa bana og asawa. Gusto gyud namo ning klarohon kaning bana og asawa ra gyud. Dili ka ng dili bana, dili ka ng dili asawa, dili pod anang bana-bana, dili pod ng asawa-asawa. Kanag yung bana og asawa nga legal, it reflects the image of God in your relationship. However, mao man ay original nga plano sa Ginoo. However, ang sala mga kaigsuonan iyahang gidamage ang sexual relationship. Mao na hinungdan nga dito sa sinugdan kaganiha sa ato ang diskusyon nahimo nga kining sexual relationship sala sa pananaw sa mga kadaghanan karon bisan pa ang uban nga mga Kristohanon. Therefore, God has set limits to sex. Sex is limited only for husband and wife. He has specified what is right and what is wrong. Pwede ninyo na mabasa sa Leviticus 20, versikulo 7, ngadto sa 21, o Roma, kapitulo 1, versikulo 24, ngadto sa 27. Ni ay mga nahitabo, ang bunga sa sala, mga kaigsuunan, mao'y gitawag nato nga adultery. Adultery, mingo ganitag adultery, pastor, is a sexual relationship Wait. outside Outside marriage. Ikaduha nga sala. Mao gitawag nato nga incest. Kaning incest mga kaigsuunan, mao ning gitawag nato nga Nag-unay na ang family members. ang family members, ang amahan, iyahang gihilabtan ng anak, or
ang anak gihilabtan ang Igsoon nga inahan babae. or igsoon ana. Mao na siya ang incest. Ikaduha nga sala mga kaigsuonan. Mao ang gitawag nga homosexuality. Gusto na ko ni klaruhon nga kining homosexuality dili baya sala kanang huyang ang imuhang kamot Kamot og sinultihan. o ang imong sinultihan. Dili na sala. Ang sala dinha sa homosexuality mao ang binuhatan Meaning practicing. o ang practice nga ginahimo sa homosexual. Dili anang imong linihukan, dili anang imuhang inistoryahan, dili na mao ang sala. What is sin is kanabitaw binuhatan. Okay? Sunod, kaning gitawag nga bestiality. Amot kung nasabta nato ning bestiality. Ang bestiality is kanabitaw animalistic Dukan, nga pastor. relationship or human to animal Oh, kana siya. relationship. Pero kung imong sabton pag-ayo, kana bitaw animalistic behavior sa sexuality. So, makita nato dinhi isa po ni siya nga sala. Tao makigrelasyon, makig-sexual relationship sa mananap and other unacceptable sexual practices that are considered sin in the Bible. So makita nato ni mga kaigsuonan nga mao ning mga limit nga angay natong tagaan og pagtagad. And we are encouraged to accept that our body and sexuality belong to God. Hinumduman nato, we are the temple of God. Ug ang tanan natong buhaton sa atong lawas, himuon nato nga makahatag og himaya sa Dios. We must use them according to His plan and with His help. Busa mga kaigsuonan, niya ang gugma nga gihatag sa Dios nganhi kanato. He gave us a gift of a happy marriage ug iyahang gihatag ang relationship or sexual relationship as a gift to a married couple. So mga kaigsuonan, niining taknaa, among gikalipay sa pakig-uban kaninyo. Pastor Asoy, na pa ba kay ikasulti? Mga kaigsuonan, sa dili pa namo tapuson, gusto lang nako ikuha ng sumada sa maong topiko. Ingon siya dinhi sa Daughters of God, page 180 and 181 by Ellen G. White. Marriage has received Christ's blessings and it is to be regarded as sacred institution. Ang kaminyoon mga kaigsuonan, usa kini ka gasa o nadawat nga panalangin gikan sa Ginoo o kinahanglan ato gini himuon nga sagrado kini ug balaan kini nga institution. Unya nag-ingon siya diri, true religion is not to counterwork the Lord's plans. God ordained that man and woman should be united in holy wedlock to raise up families that crown with honor Amen. and would be symbols of the family in heaven. Mga kaigsuonan, dili lang di ay tuyo nato nga for the sake of marriage, for the sake lang diri sa ato panimalay sa kalibutan, no. Dunay tuyo ang Ginoo nga kining atong panimalay dinhi para langit. Amen. Para didto gini siyang giharian mga kaigsuonan. It is not for the sake of ordinary relationship, dili mga kaigsuonan. Kung dili ang matag relasyon labi na gyud sa banag asawa, gituyo ka na sa Dios mga kaigsuonan kay gusto ang Ginoo nga kitang tanan mangadto sa langit. Gusto gyud sa Ginoo nga ang atong asawa, ang atong bana, ang atong mga kabataan nga miyembro sa atong puloy-anan mauba nato sa langit. Ug akong ingnon mga kaigsuonan, pagkamingaw sa langit kung wala dito ang atong minahal sa kinabuhi. Amen. Ma'am Pinky? Tapusan Thank you, nga thank you, pamulong. Pastor. Kanang wonder lang ko mga kaigsuonan ba unsa ang tabang kon remedy sa mga na nag-ipon karon nga wa pa makasal nga gusto sila masulbad ang ilang kahimtang. Magpabili na ba lang sila, magbuwag ba sila tungod aning mga tambag nga inyong nabatian? Sa akong hunahuna mga igsuon, dili pa ulahi ang tanan. You need to make a plan nga mahimo ang usa ka gitawag og plano ba nga legal. It's not yet too late nga magkuha mo og kuan, mga permit unsa na diha para nga mahimo gyapon ang seremonya sa kasal. Kana dili ninyo himuon nga kabati tas ta kuan nga sala day ni magbulag na ta, dili. You still have the hope. Make a plan
and then consult whoever, what religion group you belong. Ako i-suggest, Ate Pinky, kana imong giingon, Pastor De La Cruz, nga pwede man makaigsunan nga makakuha mog number sa Hope Channel, diri sa atong television, o diri ba ka sa taknas pagtuon nga kung gusto mong matabangan sa inyong kaminyoon, willing ka-aiming nga mga pastors diri mo tabang sa inyo, ha? Amen. Mo Thank you, kontak mo Pastor. makaigsunan, kay ingon mo nga, wa na magid mi paglaom ani pastor, kay nahitabo na magid mi nag-ipon-ipon mi. No. Sayop makaigsunan tungod kay naay number, pwede na mo mangayo mong number ni Pastor De La Cruz, o sa akong number, o sa Pastor Ma'am Pinky, aron nga matabangan mo, labi na gyud asa mo dapit nga lugar, mo kontak lang mo sa amo nga district pastors, asa mo nga lugar mangita mo district pastor aron matabangan mo nga mapahiluna gyud nga mahimong legal ang inyong kaminyoon. Amen. Mga Thank you, kaigsunan, Pastor. ang katuyuan niining atong leksyon, mao'y magpaila ka nato nga kining Songs of Solomon nga libro, isa kini nga ekspresyon sa gugma sa Dios sa iyahang mga katawhan. Nga kini aron madali nga masabtan sa tao, gipaagi kini sa ekspresyon sa kaminyoon. Ing ana kadako ang gugma sa Dios sa matag usa kanato. Ing ana kabalaan ang gugma sa Dios sa matag usa kanato. Giisip ta niya nga iyahang asawa, mga kaigsunan, og kikinahanglan nga ato usab himuon nga labing duol ang atong relasyon ngadto sa Dios, kay siya ang ato nga bana. Magpabilin kita nga putli sa iyang atubangan, pinaagi sa iyahang grasya. Kung doon naman kamo'y mga suliran sa inyuhang relasyon nga kamo wala pa na legal o nagpuyo-puyo lang mo, sama sa gingon ni Pastor Asoy, ang atong iglesia willing mo tabang diha kaninyo. Kung naaman mo'y suliran sa inyong kaminyoon, legal ang inyong kaminyoon, apan dunay mga butang nga dili kamo makasinabtanay, ang atong iglesia willing gihapon muhatabang, muhatag sa paggiya nga mahatag sa atong mga magbubuhat, sa atong mga opisyales, sa atong iglesia. Ayaw lang mo kaulaw og duol, mga kaigsunan, sa atong mga kaiglesiyahan, sa atong mga ministro, kay handom namo, mga kaigsunan, nga dili lamang kita dinhi mag-uban sa yuta, apan mag-uban kita bisan pa didto sa langit nung puloy-anan, kay ang among handom kitang tanan makapuyo ni anang langit nung puloy-anan. Busa, mga kaigsunan, sa dili pa magaampo si Pastor Asoy sa pagtapos, maminaw ta sa usa ka mensahe sa awit. Langit ang gihandom, ning kasing-kasing ko, dito walay luha, kasakit man o kaguol. Langit ang gihandom, ning kasing-kasing ko, kaya naman dito ang manluluwas ko. Dalaygon og silimbaho nga Dios, daghan kaayong salamat sa leksyon nga among natun-an. Salamat nga imo kaming gitudloan unsaon mo pag-express ang among gugma sa among kapikas kinabuhi o sa among panimalay. Amen. Unsaon po namo nga magpabilin ang gugma nga buhi sa among panagrelasyon sa among mga kapares. Yes. Salamat Ginoo nga kini ay nga relasyon namo sa among matag asawa o sa matag bana. Dili kini para din hilang sa yuta, kundi para kini andam sa among panag-uban dito sa imong giharian. Yes. Naglaom kami ang imong gahom, pinag-isbalang Espiritu, magpatigbabaw ka namo kanunay, nga magpabilin kami nga ligon, magpabilin ang among gugma, hangtod Ginoo sa imong pagbalik. Kaming tanan dawat, tagaan nimo sa ganti, nga kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Salamat sa pagtubag, amo kining ipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen. Amen. Ning kasing-kasing ko, dito kaigon ako, kanunay ang hari ko. Langit ang gihandom, ning kasing-kasing ko, kay hangtod sa kahangturan.
hangtod sa kahangturan, ang Diyos akong perming ubang. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. I am truly an escape from the taunting toy. I am in a country born of color and sound. I am a spectrum of diversity and community. My smile radiates compassion. My touch eases pain. My speech sparks faith. I exist in a world of perfections and frailties. Of abandon and limitation. I seek to spread hope. I am the Seventh-day Adventist Church. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. My streets burst with life. Smiles paint my people's faces. Laughter follows children at play. My art displays who I am. My culture translates my story. I speak the language of courage. I am here. I serve. I reach. I love. I am the Seventh-day Adventist Church.